Oh, mga bay. Kaor buta mga bay. Muni ang masud ang karo mga bayo. Dara. Adobong manok. Ah. Sabaw. Di ba? Pag yun. Salamat yun kayo, Ma'am Elby Chanel, sa amusudan mga manok. Dara. Ano? Grabe ka nagpiling. Gawa. Hindi pa. Elby Chanel. Tuwa pag yun. Namiak kay mga bay, oy. Salamat sa nag-sponsor ini mga bay. Pangmukbang na mo. Si Ma'am Elbe Chanel. Ay birthday niya kapon. Naku mo na bay. Di ba? Huwag niyong kalimutan mga bay. Pakipalo si Ma'am Elbe Chanel. Sa giwat. Kumbati na. Kumbati na. Bagus. Uy. Mga bay, oy. Grabe. Bay. Birthday ka po ni Kuan mga bay. Ni Ma'am Elbe Chanel. Yan bigay sponsoran og pang mukbang. Maraming salamat Ma'am Elbe. Og okay, follow na lang sa kanya mga bay. Ako ang nagluto ini mga bay ha. Ako ang nagluto nito. Napakasarap pag ako ang magluto. Grabe ka lang mga bay. Unik naman na bay. Bugis. Grabe. Tamang-tama lang sa hanghang mga bay. Siyempre may Pepsi din tayo. Tungabon lang ako ni kayo untay baso. Dami kayong Pepsi mga bay. Grabe. Ah. Kanin. Dapat mga bay. Oh.